Hmm. Ay, bali niya sa ubos. Una man ito kahinog tong dito. Oh. Daplin. Doon sa kahoy. Tak niya yung sira na ni. 26 siguro idara ni. Enggak. Sirada sila 20 man. Ano, 25 pa ni. 26. Ang 25 edad. May bulak. Puro man ay bulak. Dungan isa na kadlaw na paano human spray. Pero magilo kanya dito, hinog naman to dito sa tumoy ito. Ito'y una isa kadlaw, pulo daw ka drum. Kato? Amaw to, marag hinog na dito ba? Pula na. Ha? Sugod naglugas? Oo, nadako na. Manila. Ito naman siya. Gikuha lang bahin? Ha? Hindi na nilupad. Wala dia? Kung listahan, nabilin. Stanza. Pag Ato ito sa inyo guro. Bulak mo dagan di bulak. Dominga. Kana lagi doon sa balay? Ha? ay naguna dia. Ay, guna. Ay, si boss amo. Tinens. Taligsik ka lagi. Kusog kayo itong dos mo. Oh, bunok dito. Diri wala pa rin, no? Ay. Iyo tao. Uga gani, naku kanal ito. Wa man nabasa mo pulbos magyapon. Sa baho. Nya init japon kayo. Gani nako. Uga japon kayo. Puli nito. Hindi pa na. Buhi pa. Ay kaso taligsika gabi naro tinitan yo. No, to basa man no. Tato, sira to. Rato. Ada apa to? Sira ka belaka. Bensin ko no. Ko palagi na 20 ni gisirdahan ako kay nawa na kasugat. Pikas oh. Sugat sa kadua. Radar Dagan gapog bulak dia oh. Ulan gabi. Ulan sa gabi. Tuwagin gabi, ulan. Gabi, ulan. Nuna nyo. Sinita maadlaw. Arabay punggos. Punggos oy. Boss, ato sa Miss Pikas.